Bisan pa man sa higpit nga pagpatuman sa 10% capacity sa mga simbahan ubos sa MECQ with heightened restrictions, mga deboto ni Senyor San Roque bidag sa gihapon simbahan atol sa kapistahan ini. Si Luan Mirondina sa report. Taliwasa na sinating pandemya, dayag ang kainit sa debosyon sa mga taga Cordova sa ilang patron nga si Senyor San Roque. Kay 10% raman sa capacity sa simbahan ang gitugutang makasulod atol sa concelebrated mass ganihang buntag, ubay-ubay ang misalmot gihapon sa misa, bisan kun anaa lang sila sa gawas nga bahin sa simbahan. Hinuon may giandaman nga mga lingkuranan ug mga tent ang lokal nga hagamhanan alang ni adtong buot musimba. Kay gidili man ang mga bata, ubay-ubay usab ang among naabtan nga nanagbarog lang sa gawas sa simbahan, kuyog ang ilang mga anak. Ning paghamo karon sa Delta variant, matod ni Arsobispo Jose Palma, ang panahon nga mas mopaduol ug mosangpit ang katawhan sa kahitasan. Wa pagani human ang vaccination, nag-abot naman lain-laing variant. No? May Delta variant, may Lambda variant. Akong punto, wa pagani na ito tap na ang simple nga COVID, may mga variant na mas mabangis pa. Mao importante ang pag-ampo. Samtang ipasabot ni Cordova Mayor Techi Sitoicho nga tungod sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa lungsod, higpit nga gidili ang mga mass gatherings sama sa mga dagkong hikay kun kumbira ilabi na karon nga fiesta sa lungsod. Sa balay, akong gi-discourage gid sila nga magkumbira. Pero og nahihikay ang pamilya para sa ilarang mismo pamilya, okay ra to celebrate the fiesta. Oo, pero di lang mangimbitar. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.